Abig yun ako sa una bay. Nga bisag na kay line of 7, pwede niya po ka mabutang sa honors class. Bite boys. Every time nga magpa-enroll si mama, kaya yan naman god, ang akong crush nasa honors class. Mo magina ko mga crush, mga honors student yun. Abi gyud nako og failure ko because of my gender preference. Kay naagi nag-ingon sa ko sa una nga ano daw ko kay ng failure daw ko sa amo ang pamilya. Yes. Ang relatives pag mo mismo nag-ingon, dili po. Relatives ano ingon? Tiri ay. Wala oy. Modern sponsor sa Silvanas yun. Teacher sa kay mo mila ko teacher. Siyempre, bago lang ko nang minyo ba. Okay. Siyempre, nakoy mga realizations gyapon nito ba. Late na ko nabawaan ba nga okay day maligo kung mag-fever. Ay, nga pala no, sa una, dili mo kay paligo. Ayaw kaligo kay Gilantan ka, tapos poston, bagyo kag maayo. Dapat ipa-blanket ka. Oo, ipasingot ka. Pasingot ka, tama. Diba? Then, on realize nga, pwede day maligo kung mag-fever. Abi ginato, nga si Adam of Eve, apple yun ang gikaon. Oo. Specific fruit ng ikaw. Dili din na, bro. Dili. Wala din specific. Pero nasa Biblia nga na sila gikaon. Fruit. Fruit Fruit lang. from the tree of life. Pero wala gingon nga apple. Apple, wala. Kaya sabi nag-ingon nga apple din. Yeah. Kay kung iba pa to dito kaunon, aslom ra ka ng iba. Mga hiwi lang no, mga wingig. Recording 1, 2. Oh yeah. This podcast is brought to you by Purple Corn Coffee. Ang purple corn nga color purple. Ang corn nga color purple. Sorry. Oo. Purple Corn Coffee with mangosteen, malunggay, with goyabano, ashitaba, green barley, spirulina, ampalayan, chia seeds. Available sa Shopee. Welcome back sa Lang Edisyon sa atong podcast. Lulu. And kauban siyempre si Juanito of One Photo. Hello, what's up? Yan. Ang among mas ni guwapa. Take note ang word nga mas. Naka-blush on, naka-lipstick, blooming. Drusilla. Alam mo, mas lamit na paminaw ni kag Drusilla. Kaya kung Drew lang, bura kag si Andrew E. Si Mountain Drew. Sige, i-force yun na nga joke ha. Mountain Drew. O siyempre, ang among beauty queen, Hamis og Pamanit. Pak na pak. Miss Wholesome. Mahayong adlaw kanita. Ang pilok niya karon kay kanang anak kay baka namang bog yung kayo ba? Iba. Unsa na kanang dili na maibot? Maibot uing mo. Maibot. Mabitaw nang wala na nagkadimao gani kay pila na lang mura na siya og kanang kuan tiil sa ipis. Uy, atong irespeta karon nga episode irespetaran nato si Sam. Yes. Kay siya mo'y nakapangitag sponsor. Sa iya ni ko na karon. So nami kape. So ang among kape among gi-share, yan, ay kape namo. Kay bagay kayo ang gihatag karon. Do dapat dili kay kumalipayong kay tamis man, pero akong i-try kay syempre diabetic man ka, pero I'm happy para sa inyo guys. Always remember ganinyo na ang katamis inyong kalipay akong ikamatay. So, asa nagikan sa paki-introduce Sam kay ikaw may nakakuha na ni. Yeah, please. Yan. Tala. Naatay Sylvanas from Una. In fairness man God, kay the last time atong episode atong gi-emphasize ang mga local products. Yes. Okay. Delicacies. Wala ba may nagpabayad ato ha. Actually, Pero kung ipatilaw may tagitagaan may kinsa man may para mo baliba. Yes. So ang una na ko nabunot, okay, wala. In fairness, local ni. Yes, local. Ganahan ko sila pag-i-gin. Cagayan de Oro. Sylvanas Bake Meringue. Mirang. It's mirang. Ano na pagbasa mo? Mirang. Ano din nila merengue din. Baked meringue cookies filled and coated with French buttercream, crumbled and crushed egg cookies. Karon. Laka. Sa Valas mo nilang classic. Flavor nila na nakabutang classic. Classic. Nanapunta ng Sylvanas niya, naka-remember naman. Lahat ito nga Sylvanas nga nalata. Celebrate meaningful moments. Oh, di ba? Okay, kani. Tapos, Yay. saan yung next flavor atong
In fairness, nindot ilang butanganan. Ayun ni Kada ilabay bitaw. palihog kay Burag Gwapo Pambalon. Oo. Sada siya. Parang assorted ni. Thermal siya nga bag. Saan ni assorted ba ni? Red velvet. Assorted na siya. Kana Assorted. may brown na red na yellow. Ay, taga din nira gini ni Ona Mela Dessert House. Ona Mela. Na sila sa Building 2 Pueblo Business Park, Mastersons Avenue, Cagayan de Oro City. Downtown. Yan, Yes. Silvana. Thank you so much, Ona Mela. Thank you. Una Mela. Una Mela. Una Mela. Na sila buhaton, I'm sure na imuawat ani tawagon nila Duha Mela. Na may duha. Assorted Ika, gyapon. Duha Mela. Assorted Assorted gyapon. Oh, gyapon. di pa. Para matilawan doon nato tayo ng flavors. O kani Magyapon. assorted Assorted. gyapon. O, diba? Yay! Dagan salamat. Happy. Thank you so much, Una Mela. So again, klaro na to local ano yun? Local. Dili ningon nga dili ningon nga franchise ana dili. Dili. Let's support local. Yes. yes. Support local. Gamiton natin itong programa nga magpaila tao ka ng pasensya na sa dili kagayanon kung musulod man mo dadaan kayo ng butas ng karayong. Kay amog i-priority yun na mo ang mga proud kagayanon pra bahala pa Yes. og banana queue na balag unsa na diha basta importante kuan. Bisa pag inyo rang i-PM tapos tagpila mubayad mi. Yes. Wala mi naglisod diri. May palang. Dagan sa bodega. Ginoo ko. Ingani nga daw naglisod ni. Wow. Ingani nga mga my God. Oh, sus, ginoo ko. Ako din. Ako. Ah, apil. Wala ni naglisod, wala. Wala. Munang sikig travel. So katong na yung mga local products amo nang gasuportahan kay we want na pag mo yung Cagayan de Oro dapat nadayoy ta maybe in a year or after dapat mag-awards oh my God, nanarin ko na ng mga dagan na butang buhaton. So again, thank you. So isip sa kayo, Yes. magkanaala lang ta, di mo Thank tilaw. you so much, Una Una Mela. Namela, o yan. Sige daw, ato daw, abrihan. Ako, tamis magyun ni, pero kailangan mga tilong kay part, magyun na siya mga igala. So, dirita sa to, ikaw, do the honor. Nanangid na ka? Nanangid na ka? Overs. Dili man kay kailangan magyun ni siya, kay lisom sa kay din ako tilawan, ganun ko ba. So, timing gikin na sa among coffee. Freshly grind. Freshly grind. Freshly brewed. Dagan mi diri among ginakuan, ha? Galisan to karon galisod pa bigay pong kanin sa ni pag-abri ba? Ano? Ana. Ayan. Okay, sige Na-open na butang po. So bagay na sa among no sugar. Kani may ngani pod, actually sa lami mo gyud ni sa mga black coffee. Yes, oh. Mo bitaw sa mga coffee shop na gini kon. Di, manang sa mga movie sa US, Hollywood, kay partner gid ang donut o coffee. Kitamis ba? Di ba like days Kuya, sa- donut ba? So muding wala kay makita nga dinungag na saging og coffee. Samo ko. Sige nga. Ano pa isa? Asa man? Ay nanguha ko baso nga dili ako. Go Okay. open, attorney. Okay. Nangita ko diri asa man. Pwede ni kinamuton? Teka muna. Ay, Bansad. parang Sige, burger. Dabi. Madali pa ang coffee. Ano kayo? Sina, eto na mga kaibigan. Let me do the honor. Sige. Di ang ako ba, ako yung una kay, ako sa gikuan sa inyo kay pasinyag delikado ba? Mangil. Ate ko. Mangil. Ala, ni aso siya pagpaak Yeah, ni mo. aso siya. Oh my gosh. Init din na day? Dili, What does it bugnaw. taste Ay, like? bugnaw. Okay, gabi na ginit. Kung may sabakan ng burag, pinakrunchy tapos burag siya, mo kipos na burag siya. In fairness, di kay siya tamis. Sayang. Ay, bongga. Sayang gid itong naligtan. Unsa ka na siya nga flavor? Do you think? Unsa na siya nga flavor? Dark It tastes chocolate? like that Chocolate. chocolate nga murag mocha. Ah. Lami do. Pero kaya tagpatito. Kay, mag-share siguro tao mga flavors. Correct. Tapos isabay din sa coffee. Okay na ba ako? Amazing. Yan, di ba? Okay na ang coffee, Sam. Okay lang coffee. Kabalo na lagi ka Dili mo. na siya makakilo. Hindi na. Pagtarong diraha. Dali Dali na, na, nangilo na ba ko sa imong kape hastang paitag yun. Wala ko umangay. Na-short Sige, ka sa butangan water. na ako og asukar kay lalog. Dili man ko kay ang standard ni Huwal, ang ako man ko nga kapait nga di ko ganahan og tamis. Ah. Da. Kadaw mo to. Kadungog ka? Di makalaan ako tilawan ako matag flavor. O ayaw po hotda. Kakaparosad ka sa imo. Mga kuyawan, basta tayo siging-sigingon man punta sa imuhang style. Uy. Nagsami-sami na ko pero batang gamay. Kaya muna. Okay.
Imo na So, sir, imo sa ni. Ay mo, wala sa ako na ni last. So atong topic for today nga haya ra po sila nakabalo. Ana man ang mga bright man good mo, di man mo kailangan gud nga may i-prepare pa si Sam pa sa si Drusilla pa sa Ginoko, di ba? Juan? Dili na. Dili kailangan ka ng a day after, a Ay. day Ano mga before. topic diri? Impromptu ni. Impromptu, dili kay i-prepare sa bugo. Sa lugar. Abi pa lang. Sa di ay mo. Mawawan beta ning kalakiya. Okay. Ang atong question, nagsami pa? Nagsami pa. Damak lagi. Oh, nagsami. Sa din ang sami sa nagsamid. Nagsami. Nagsami. Nagkampat. Nagkampat. Like, sorry, hindi ako may ko sa States. Di ko kumulo sa mga Wow. words. Wow. So, di ko kumulo sa mga words. Like, Bisaya words. Like, I'm not like familiar. You know what I'm saying? I'm hearing rusty. Ayan na. Ginoo ko. Palayo na sa ako ang may gala. Lagi ko yung asawa na ka naging uptick yung kayo ba? Samo to na nato si Ella po dari. Okay. Ang atong question, para di na kita matasan, hashtag abinako sa una. Okay? Yan. Ay mo kabalaka, one episode lang ni. Kuwado. Asa ni? Ay, Ipatindog sorry, naman. madam. Sorry kaayo. Hala, Ayun, ginoo say, ko, nakago ako pasensya na to, kayo sa'yo, madam. maglapas mi og ta 1 hour mo nang mahimong 2 episode, pero ay kabala ka 30 minutes at takaron. Sila Okay. gusto mag-invite Sure, sa sure, studio 30 bitaw diha minutes, man natapag-uot. Good kay Midri. Hashtag abinako sa una. Yan. Uy, shout out sa day ko. Sa bagong kasal bino nga si Natilu og si Iksoon or anak na yanggis ni Dalit Mayor Pablo Magtahas. Pongpong. Si Paul Pongpong ba to? Pongpong may nakabutan sa Facebook. O si Pongpong kay sila na dito sa New York, ay sa LA na din sila karon. Usad daw sa ilang mga ginapaminawan daw nga mga Cagayanon nga mga taga katong mga Cagayanon nga nana sa States. Usa ilang kapaminawan kani atong mga podcast. Wow. Thank you sa mga abroad. Hello, Los Angeles. Sharo wala tay bayad sa mga balikbayan ba? Logi, basi naman long. Uy, gakalingaw ba ko ng mga lotion, mga dinagko bitaw. Sabon, mga US na mga shirts. Okay ra ba mi? Makita man ako sa Spotify kung asa daghang kita gapami in fairness sa half of our listeners kay mga gikan sa laing naso. Hello, Thank you. lovely. Hello, Salamat. thank you Mga so taga much. Dubai. Kung napoy magpa-shoutout sa imo ha, kay since MOR do gid siya fan mo. Si Tita Grace Sambaan. Tita Grace Sambaan. Yes. Oo. Hi ma'am, salamat. Na- Spotify and YouTube, salamat. Thank you very so much. Salamat kayo sa inyong kuana. And ay mo kabala ka lagi kay nagpabuhat na mig merch kamong una nga naka-appeal labi na sa atong podcast group. Kamoy una makadawat sa atong merch nga ano. Gipulian lang mo color green t-shirt lang among gipuli. I'll try this. Okay. Green kay kon meta nature lover. Climate change. Mga climbers ba ta? Mga climbers. Si climber. Climbers ba? Creamers. Lami ang yellow na po siya Ano nasa siya sa. classic? Ano siyang classic? Abi pakita ko sa classic be. Anak na lang siguro na to ba? Asa itinidor be. Di man gud siya, di ang Silvanas magdili mo siya burag cake nga dali ra. Burag siya something yun na ano. Mag-melt siya dito sa baba. Yes, melt in Ice your cream, mouth, ice cream ang not in your in your hands. mouth. Muna ano po? Ba yung sa tong checka niya? Cream, ice cream. Kon man. Mirang. Cake, Mirang siya. mirang. Oo. So, mura siya icing. Merenggiri. something. Oh yeah. Merenggiri. So mo ang classic nila kaning kuan. Kana yellow. Oy. Kana siya. Thank you, attorney. Lami ang classic. Pero mas tamis ang classic for me. Para siyang ano ba ka nang mura ba? Velvet cons. Mura siyang naisagol na mura og ay ang lasa ba bito ka ng mango float bito nga ma-feel nimo nga murag na powdery something no. Yummy. Okay. So now, here we go. Tapping na to again. Hashtag abinako sa una. Let me do the honor. Kamo ba nakaabot pa ba mo atong mato sa post office? Wala na? Wala na. Ikaw wala na nakato sa post office. Kana magpadala kag letter ba? Wala ko nakaanak ng kopi, wala ko nakatry padala. Kinoko tiguwang na. Pero ano, Di ba nami-project nagsunog? ana sa una sa grade 6. Pero sila may nagkuha. Di man kami ang nag-add to sa post office. So sa una maguban gyud ko ni mama kay di ba kay kuan man akong papa abroad. So magpadala siya. So matumi sa post office.
So, nanay teller, post office, tapos magbayad ka, taga ni kag stamp, kita ka ng gamay nga stamp. So, kung for example, G's ang bayad, so 2 ka stamp, tag 5-5. Mabantayan ako si mama, pag ipilit yan ng stamp. Iya din ng, sa unahan dayon, ay dako kayo nga mailbox. Burag pa-slide ang open, ibutang din niya dito ang letter, ihulog. Oo. Ihulog ba, no? As in, abi yun ako sa una bay, nga katong mailbox, paghulog ato sa ilalom bay, nasa muraog ka na bang kanal-kanal nga wild bay, nga moadto siya sa balay atong address na among ipadalaan. So kada balay lugar na ay tubo at connected sa post office. Ing ana gina ko mentality kay mo man matag makuha, ihulog man dito. So na ko yun nauna nga, kana di nga box di ay moadto din na dito sa mga underground, dito na sa buto nga. Mo ni Sa great kinakuha po siya bugawan. Wala na yun. Pag aeroplano dito na lang. pero wala na akong na-realize. Wala na akong ma-realize ba nga kami, kung naday nga na, dapat napod may underground. Mailman ba yung maabot? Spar siya. Rosana, ma'am, na kay letter. Binaso na may mailman. Bigyan ako ng tao sa sulod. Pwede sa nga musalo dito. Mukuha. May deliver. Ang worst pag hindi kay high school na lang, kumupagyapon akong pagtuo. Ang problema mo nga, okay na talag sa bata pa ka, kay bata pa ka, wa pa kay buot. Dali man kag high school na ka, Napta na lang tigura. haya pa ka nakabalo nga ing anak yun. Well, round ta, ikaduha lang yun ako, kanigimit, duger yun ako ni ginasulti bay. Abi yun ako sa una bay, nga bisag na kay line of 7, pwede dyan po ka mabutang sa honors class. Bite Every time nga magpa-enroll si mama, kaya yan ni Manggod, ang akong crush nasa honors class. Mo magina ako mga crush, mga honors student yun. Siyempre, first honorable mention ng silingling, mga pang-bright. Mo gina akong mga mga weakness, kanang mga bright ba? Kanang nay mga nindot o mga pang-istorya ba? Anyway, so akong crush nasa honors class. So every time nga magpa-enroll si mama, pag uli yun mo yun ko, ma, honors class ko, ma. Honors class. O ma, honors section, kung mangutanag yun ko ba? Kay nako'y feeling nga, basi gibutang ko sa honors section para maklasmin ako akong crush. Wala yun ba, hangtod na ninyo na lang ko. I think, mga late 30s na ginako na-realize, nga ano si mo ko pangutan na to ni mama sa una nga, honors class ba ko? Nga di man ko honor. Takong grado naman ko line of 7. Anong ibutang ko sa honors class? Hindi man ko, bright. Okay, kaya na ko na... dito din ako na-realize, Bing, kato ng atong anak, perminti na honors class. Mga na naman ako anak nga, honors class ko, mami, kay do, say, wala siya ma-honor, pero nalay sipyat isa ka score, so okay ra. Ako na rin, mo rin di ko honors class sa una, no? Kaya naman ko line of 7. 7. Nako line of 9, pero 79, 89, 69. Dili ang guwan. So, moto, abig yun ako nga pwede ka mabutang sa honors class bisag na kay line of 7. Sorry. Late lang na ako na-realize nga kung naka sa honors class, dapat Bright ka. honor bright. Ako ka grades. Okay, Juanito. Hashtag abi na ako sa una. Kani, lately na ako siya nabawan. Wow. Siyempre, bago lang ko ng minyo ba? Okay. Siyempre, nakoy mga realizations sa Japon nito ba? Lately na ako nabawan ba nga okay day maligo kung mag-fever. Ay, nga pala no, sa una, dili Sa mo una kay ba- paligo. Ayaw kaligo kay Gilantan ka, tapos poston, bagyo kag maayo. dapat ipa-blanket ka. Oo, ipasingot ka. pasingot ka, tama. Diba? Then, on realize nga, pwede day maligo kung mag-fever. As in? Especially sa baby. Tama, nakarinig mo na sa una na bino nga, sa balay, gilantan man, giputos. Ayaw gyud paulan ni kay gilantan. Suya din ngay kapag abot sa hospital, kay grabe na kinit ang bata. Gihukasan, may gihumol ang bata sa tubig. Giliguan. Muna siya ang kwan. Abi na Tama. ko dili siya pwede maligo kay kwan. Pero ang dapat di ay okay ra siya nga mabasa ka para mawasan ka sa imong kainit. Tama ka. Kaya dapat daw ipagawas mo imong kainit. Dili siya ikuan na. Tama, mura man gud daw siya makit, di ba? Kita lang sa makina, di ba? Correct. Mo bitaw mo overheat kay butangan nimo sa tubig para mo cool down. Tama bay.
abi na to sa una gyud nga kung hilantan ka dili ka mo. Di ka pwede maligo. Pwede gyud siya maligo. Dito siguro po, jay ka nang, di ba kung hilantan nung taka, adult na taha kay ma-feel naman nato, di ba kung kailantan nung takay murag tugnaw, isang igang. So siguro mo nang una-una to nga di ta maligo kay Pwede, kung siya, depende na siya. Okay siya maligo. Kata itong taas kay mong fever. Mo ba ilang ginakuan nga. Di ka pwede maligo. Kibali murag mag-convulsion na, murag ana na nga level. Muna nga time, dapat mabasa ka sa or bason ka kay para Mo-cool down ka. Mababay mo Temperature. Tama, that's correct. Legit. Now you know. So wala na Doktor kabalik. naman dahil si Sir Juan karon uy. Doktor naman dahil siya. Dili ka sometimes din naman lang experience sa Mandela dia. So di kang makro pod ako nang na katong first first nga fever ni Mako na kun ko ba search ko sa magini ka na Tama suya biya kay grabe imong putos, grabe imong pagtabon kay ayaw gyud ipakuam tapos pag abot sa hospital lagi trapo-trapuhan giligo bay. Labi na kung ay tama ka sa labi na sa level na nga nang murag mag-convulsion na. Kaya mo padingon sa doktor kay nga kwan. Pero Kay too much heat magud sa body murag mag ano siya ba? Murag kag mag sitaw na mag-hallucinate na ka. Oo. Tungod sa kainit. Ano mo to itong nag-study ko sa una sa law? Awa. Huwag yun sa pagkunet. Wala sila nagtabo man. Medical legal. Oo. Pwede mo na kasuhan, attorney nga. Gipakaligo ni mo ang gilantan. Okay. Isa pa? O, ikaw, attorney. Ay, pa siya ba? Sige ba? Ikaw ba? Isa pa, isa pa. Isa. Dagan lagi na siya ingon dito ka sa imo ah. Di lang ako nakalista ka daw. Nakikita mo kasi ganun nga bargo ko'y manunaan. Ay, kabala ka, 30 minutes sa taron. Juan ka nang abigin ako sa una nga magpari ko. Hindi ay? Ah, talaga? Abigin ako magpari ko kay since bata kung ako mama si mami siya gid perminti gid nga ginahalad na taka sa Ginoo nga may mo kang pari ana gyud mo gid iyang kwan muna ning tatak sa Gusto niya gibay magpari ka o tungod kay bugoy-bugoy ka? di mo gid Kana mo kay friends sa una nga ang bugoy daw kailang magulang kay grabe manumbagi ampuan nga Lord. Grabe gid nga kon nga tana matandog. Nasubran daw ampo kay nabayot mo. Nasa takaron. Bantay lang. Nasa ta, ha? Pero bro, iyang gusto gid nga magpari ka. di nangayo gid sila lalaki kay gusto nangayo siya lalaki kay gusto siya nga mapari gid daw. Unsa iyang nakita ang ano daw nga I magpari? don't know, murag syempre bulanon, religious something na. Murag part sa Hardcore nga bulanon ba ako mama, so hardcore nga in Catholic. resulta nadaot niya pong kasama ansong butang. Then later on na dayon pag kuan na ka ng high school or mga after elementary. Dito na college nga magminyo jud ko. Kay syempre nakasud mo kog wife si nakakuan ko mga Ang problema daw niya kay ang iyang subject bitaw nga religion, bagsak man siya. Di siya pwede magpari. Sa pod kay kana lagi sa Youth for Christ nakakuan ko ba na may mga forum na yung mga lection na to ba or mga lesson nga gina-share nga family is kuan good is a gift good. So mo nang nagdala sa ko. So calling mangud gyapon na ba? Oh, calling Calling gid gid na gyapon siya. kay. Ano bang I'm sure namang iban nga bugoy-bugoy de pero nag-convert gyapon into kuan pari siya. So depende gyud na bay. So mo abi ginaw magpare ko pero wala. Wala. Minyo. At least wala gyud kaning nakatry nga ni adto kag seminaryo tapos Hapit na ay dili siya hapit day actually kanang dito hapit kanang murag mo na gid murag time nga during high school nabalik siya sa kuha nga kanang murag na ba kay na may mga seminaryan nga moadto sa mga school mga hatag flyers kita ang gusto magpari diri ana ba na mga kuan ikaw na nabugulo mo magini sa kasi mo na sa nga calling manok kay lalimang ka na na. tawag na pug ko ano ko dili gid wala na Nana kay uyap ato nga time. na Yeah. Mora yun ang dahilan sa tanan. Nadaot yapon sa maansong butang. O si Drusilla, #abi na ako sa una. Abi na ko sa una nga kung mahuman na kag-eskwela, maglinya ang mga manguyam. Mama, ikaw siya, asa naman nanguyam? Mahuman kag-eskwela. Correct. Oh, correct. O karon, naman ako duha ka kurso me. Lasa tao nangita pa siya sa presensya. Sa una ba? Lagi. Di mo man isulti sa ato, di ba? Oo. Kuan kanang tarong mo eskwela. Ay, asar. Labi na kung babae siguro. Correct. Yeah. Asar man na pag makakuan na ka nga, di ba? Wala na hitabo. Wala. Mga kuha na sila. Charot. Lagi kay. So ang imong gi-expect na nga 20 ka bag 15 lang ang nangoy.
Grabe gini. Ikaw naging Drusilla. Talaga naglinya si Sir Paulo lagi na nakalusot. Wala. Yan ay na-realize nga, she loves older men. Winner. Ano na older kay matured. So parallel ra ba na sa gingon gyapon nga abi na to so na pag mo graduate na ta madato na ta ano problema. Wala problema. Mas ni samot naman nun ang problema. Di ba? Abi niyo okay na, wala pa. Kaya bang feeling ni mga mo graduate ka na abi ni mo oh my god mo na gid. Mo na gid ni. Humana ang akong kalbaryo. Murag pag-graduate sa kali mo na gid ni. It's just the beginning when Dito naman sa problema, ginoo ko na ba kayo muko ang trabaho, Abi na ako pag mahuman og eskwela dagay mag-ilog nga kwan employers. Lagi ba? Kana Ano na ba? bay, kana. Ikaw pa yung mag-hunt. Pero in fairness, ako swerte gyud kay ko bay. Salamat gyud sa Ginoo wa ko moagian ng mga job fairs. Share na all. Kanang mga naglinya-linya, Wow. kayo nag-apply. Eh, ikaw rin anak sa Ginoo. Ikaw no. Ikaw ro. Ako ang buotan basta mga binuhat sa Ginoo gyud niya mga buotan. Pero bitaw di ba? Like even pag yun sa ABS, sa tan pag yun na imong empleyado, ako pag yun ang sa ABS nga talent before nga wala po kumuagi o ka ng mga interview nga para ng mga apply ana wala po. Talagang na-discover lang ko na ila kong gikon. Pero nakita lang nila nga talented ni nga tao. Ana na litso. Wah. Char! Dili nalay usay ka ng mga times na kanang timing gyapon usahay ba. Namin mga ingana gyapon kamo sad. Na timing lang gitong ako So, Last kailangan na mo yun kay Kawan. Abi na ako kung kisan ka kay maburos ka. Kailangan na. Gali ka na. Kaya ako mami mag-good. Sige, magsugod ba sige sakis ang tanan nun. So, dili si ko anang first kiss. Sige, imo man ang gi-open ha. So, dili si Paolo ang first kiss. Oy, kamano na siya. Sumo kay Kawan siya. Silingling di mo to, pero silingling gid akong first yun na kanag yung L to L yun. Akala lamutak yun. Kanang L to L nga ko ano. Sa una na ko na uyab high school pero sa happy na. Alam mo ra alam mo ra matang ni kiss og kuana na. Kiss mong Ni kiss gapon na. ana. Kiss pero bro sa man oy. Naiban sa actor sa ni Rebulto. Dili man tinuod. Di man tinuod pero kanag yung kanang with feelings na kanag yung Kanang with dila. Oy. Ikaw Kanag kay yung manamis na mi kanang Kanag yun pag ganina. Kanag yung saliva to saliva gino. Kani. Di mo to sila nga pero siya gid actually akong siya gid unang nakapastamas-tamas sa ako. Awang asawa gid mo nakapastamas-tamas ako. Nakapahimulos. Bili mo to pero di mo sa ko gwapo sa high school. Abi ra man sad nako sa unang nga gwapo ko. Sige na, ikaw na Sam. Wala continuation kay eskwela man to ang check ana, di ba? Maka mag-eskwela ana. Nagtuogid ko nga pag makatrabaho ko kay maginhawa na ang buhay. Wagi bakas. May pa mo din sa pag-graduation. Ay mo pag magpanarbaho na gyud. Kasi first galing ni mga trabaho galing. Uy, beautician ko sa una. Sabi ni mo muna niya makahatag ka na ako nindot nga kinabuhi. Makaluag-luag na ko ana makapalit na ko sa gusto ang ending wa may bakas Ginoo ko. Kulangon naman sa Ginoo ko sa counts balay. Dili pa mabuhay sa kauya. Dili gyud Ginoo ko. Gabinuang kita. Tingnan mo katoy Pero remember that feeling nga kanang bitong ikaw na unang mo gasto tara makapalit og mga itlog, mga ana. Buro taro ganang kuan na ka ba kanang responsible na ka ba? Ana correct. Kanang murag naka-grocery ka nga. Correct. For the family man nakapalit ko para sa wow. Ako ni bala sa kurente. Yun ako na natuman sa kong mama. Sama kayo, ate mo na. Wala na ko natuman na ba iningon mo ko ana pero wa gyapon. Wa gyapon na ako. Sabi na nabuhat niyo. Di ba? Oo, tama. So abi nimo nga pagtrabaho na mo na. Oh. Ayahay na makapalit na kamo na ni siya. Isa pa. Maginhawa na ang buhay, di ba? Then ang ako na yung isa pa dayon is kani kay medyo ano ni siya, heart to heart ni siya. Abi gyud na ko og failure ko because of my gender preference. Kay naagi nag-ingon sa ko sa una nga ano daw ko kay ng failure daw ko sa amo ang pamilya. Yes. Ang relatives pag mo mismo nag-ingon, dili po. Relatives ang ingon? Tiri ay. Wala. Mo din sponsor sa Silvanas. Ticho sa kay mo dila ko ticho.
Isyo Wala, oo. Asing yana ka nga unsa manggawa kay Oo, kay tungod pud lagi sa kanang stigma ba nga kung bayot daw kay gunting ra gyud daw og kanang kuan ang iyahang ana, mura gyud na iyahang makuan ko no. When is that? 90s pa ba na or the year 2000 na? Early 2000s. Well, maybe may kung 90s na ingan ang mga pangunahon na. May sabi, ba't karoon grabe naman, empowered. Nag-open naman. Alam mo, in fairness, tungod anin nilang Vice ganda ang tanan. Pagtungtong ni Vice. Pagtungtong ni Vice ganda nga pwede day mag-host. Grabe, na-empower Nga ta pwede LGBT. din. Tanan mga LGBT oy na-empower. Tinood ka. In fairness naman sa do ako di man sa ko makaingon lugar na kanag yung kuan kayo ko sa mga LGBT pero ako mugi na ko nakita nga tungod nilang Vice ganda o nakita na sa TV o burag sa usa ka department burag dili kompleto kung walay dili part sa LGBT. Because you guys are, artistic, creative, kamo sa usahay ang makabibo sa grupo. Kay miski kami aminado ba kami labi na sa industriya sa entertainment o sa mga hosting, like ramang gyud mo mabuhat na di gyud na mo mabuhat ng mga lalaki pod gyud nga kamura sa gyud nga na ba. So I think tama na ang atong hashtag nga abi nimo pero dili biya. So karon okay na dili na kawan na kamaguna. Daghan kay kog na-unlock nga kanang skills day so kan ikaw na tigbayad sa tubig o kuryente. Ana. Oo. Pero medyo delay lang sa karon ha. Ilagwan ta lang sa mo gamay. Nagpasabot ra gid ko sa pagigyaman. Oo. Nagpasabot ra gid ko sa ilaha. Magduwa ka bulan na gid tawon na. Ako mga kaigsuonan. Please lang mag-ilagali mga tulo ka bulan na. Just ka lang. Ando sa takadyo. Di una niyo nag-loan lang gid sila nag-loan. Actually, Gihol man pa mong kwarta man. Gihol man pa mong kwarta. Gi-invest. Gitigom. Abi na ako sa una nga kumukaong kag liso sa santol. Nanasa. Mo grow siya sa imong tiyan og mahimong tree. Di mo na tinuod. Abi po na ako sa una nga mukaong kag bubblegum, mamatay na ka kay mupilit ang bubblegum sa tiyan. Di na nimo siya ikalibang, wala na. Matay-tay siya na arms na ka. O katong imong isa giingon tong samad nga naagyoy. Pari. Pare mo na pare mo ghost daw ang pari daw. So ko yun nga chiko. Ang amo pinakadako nga abi na mo sa una ni Juan nga di gyud magsara ang ibesibe. Sorry na. Sorry na. Ingon lagi sila, ba nga ayaw mo ana nga mga trabaho sa online kay medyo dili pa kay dili na stable or ayaw kay mo ana sa government sad di kay pud stable kay kung imong kandidato mapildi pwede sa ano ko na resos bisag kinsa man oy kinsa bagay nagdawom si ABS-CBN na the largest network napasaraman pero nagi hangganan ang lahat mga igala. So you have to accept the fact nga ay gyud paguna nang sa inganang mga butang na dapat nagyud kay preparasyon sa imong kaugalingon. Pero like sa ako lang personally, perminti gyud ko maghunahuna nga pag naingan may tabo, may ganay twist ani. Nagyud ko perminti nga burag naay twist na may tabo sa akong kinabuhi ani. And mo nang naitabo, di ba? Nag-shutdown ng EBS. So ang unang nga twist karon nahimo kong city councilor, nahimo kong politician nga never gyud na kuno na sa kong una nga mahimong politician kay number 1 kwartahay biya na tapos number 2 I don't know kung makaya ba nako ang mga bash sa mga tao abi ra gyapon na abi gyud ako pero then speaking of politician abi po na ako sa una nga kailangan gyud abogado ka or nagyud kay background sa kanang law or sa pagbuhat og ordinansa ba like to be honest sa tilod anay lang na naman may budget so actually pwede ko makakuha mga wonderful staff mga bright na mga staff akong gianang dagan niyo diba? Sila Drew maka-brainstorm man ka na may committee hearings maka-brainstorm man ka ang number 1 lang gini mo nga like for example counselor ka na lang gyud kay heart nga makasabot sa katawhan unsaon pag-address ilang problem kana lang gyud pag naka-focus ka ng unsa ni nga problem then pwede ka maka-gather around maningkamot ka mga resources kailangan ka mo pulog some strings anything para lang gid masulbad ng kana nga certain na problem kana mura na itrabaho sa usa ka counselor mangita siya way correct so dili kailangan gid kwartahan ka or abogado ka well it's always be an advantage kung naka sa law kay at least imo pa lang nga side kabalo na ka sa balaod pero if ever nga wala ka ana
pwede maguga nga na kay consultant, manguha ka sa imong mga Correct. kailag uban pa. Correct. So, abi na ko, di na makaya, pero kaya man di ay. Kaya man kayo. And speaking of again of twist, balik ko sa akong giingon. Nako, kabalo ko excited ako karon nga year nga ma-twist. Mamahimo kong maestro sa communication nga kurso. I don't know kung madayon ba na or something. So nanay offer after aning mo graduate ko. Makagraduate ba ko karong one? I don't know, karong July, hopefully. Dili na lugar ka Cross ko. finger. Sure na. Sa may tawag sa mga ano ron, mga professor o mga kung sa college. Ay, depende. Sir. Sir? Sir. Sir. O di sir na ka. Sir na lang ka, sir. Kon si sir. So no, hopefully dogi nag-open sila og kuan kay basin daw di daw baka di daw ako dawaton kay gamay ra daw og sweldo or something ana. Pero in sila nga sir sa imong abilities sa communication, imong experience landaan with ABS-CBN for more than almost 20 years. Baka pwede ka mag-teach pod sa among university. So, ngayon po ko bala. Grabe yun nga 360 yun nga twist sa itong kinabuhi ba? Pag sunod din mo sa classroom, good morning, teacher! Yung sir college, yung siguro po nang alaga. College ka tatali ay. Pero nagunaw na ako, good day class. Komedyante ko pero stricto ko sa personal. Gaya, imagine na po ang classroom ba kung mga sa Berlin. Gusto ko mag-sit in, ana. Wala yung lesson meta mo. Hindi mo katawa. Pag abot siguro, exam diretso ba yun? Mga kuyo, sawan-sawan nun. So ano na to, abi niyo komedyante ko ha, ato na undangon ni Abi niyo, di ko mamagsak ha. Oh, mao galing. Anything, last. Na. Napa mo ilay mo, imo isa lang. Sa pa. Abi na kong tinuod ng nalumos sa sabaw bay. Kana bay. Namatay. Namatay. Asay mo man nalumos sa sabaw. Ari, asa yung ay yung papa na nalumos sa sabaw. Nakubog mong dela, di ba? Muna tinuod siguro na ba nalumos sa sabaw. Lagi na wala kanang every time nga sudan kay sabaw ito or mga lauya mo ko ano ko mamatay sa sabaw ba? Ninsa ka ba? Das isa na yun kay Kuan. Abi gyud nako sa unang tinuod ang Kuan ang iring kay 9 lives. Diyan na siya. Kay fan na kog Batman. So syempre uso ang Batman sa una. So uso ang iring yan. Mali na malasa pausa. Malasa pausa. Kung makita kong iring nga napisat, ala nahurot na gini ang 9 lives. Okay na. Mawagi na. Wala na hurot na yung 9 lives. Tama. Ay, tama ako nabasaan kanina no. Abi ginato nga si Adam of Eve Apple yun ang gikaon. Oo. Specific fruit ng ikaw. Dili gid na bro. Dili. Wala di specific. Pero nasa Biblia nga na sila gikaon. Fruit Fruit from lang. the tree of life. Pero wala gingon nga apple. Apple, wala. Kaya sabi nag-ingon nga apple din. Fan lagi siya ni Snow White. Wala gid din na. Wala Fan gid is na nga apple. Yung mga magpapa lang ka na mag-storytelling before mag-sleep. Pero sa Bible Dave, na ay fruit. Pero wala gaming. So kaya kung sa Pilipinas to, bayabas, wala may apple na rin. Depende sa country. Basic Amerikano kay sa American, normal man ang apple sa ila ha. Then ang apple man po, kitingkad siya tanawon ba? So, Yeah. mas dali siya mga, uy, kani kay. Or parang universal fruit sad siya ba? Mamingin kag apple, bro makarelita nan. Or nahimo siyang kon nga basindig mansanitas ra dito. Kay kung iba pa to dito kaunon aslom ra ang iba. Mga hiwi lang na mga wingig. Now I know. Abi na ko nga tama. Okay. Ikaw, wala ka? Okay na ko. Okay na ka? Kay hotdo na natin. Dagan salamat again sa Thank you so much. Una Mela Dessert House, Silvanas with a lot of flavors na diri sa likod. Coffee. Coffee siguro tong brown. Feel Kaning- na ako, yes. Nara. Kaning isa wala ko natilawan. Bi, ambi nang ko anbi. Tilawan na. Mo ni ang coffee di Amen ay. ko sa coffee. Coffee boy bi ako. Masarap. Coffee, pistachio, red velvet. Classic, Classic. and chocolate. Ang chocolate. Chocolate to ganina din. Pistachio din eh. Nasa Una Facebook. Mela. Nasa Facebook ano? Yes, Una Mela. Una Mela. Sige lang, Yes. mula ibutang po Na ang sila link. sa Building 2 Masterson Avenue, Uptown. Yes. Then napod sila isa bago lang diri sa Ubos, sa provincial capital. Yes, Ay. Atom. Operated by okay. Una Mela. Yan. Yeah. Perfect. Ganahan ko sa coffee.
Italian-inspired restaurant na sila. Cafe. Diba? Diba? Mamlay? Mamlay, oh? Lami ang kuhan. Hulot na akong kape. Abili na yung kape. That's it. 30 minutes. Thank you very much. Thank you Ingat po so tanan. much, everyone. Bye! Shout out, Sheba, Robert, Lara, Siyempre, kauban si Juanito, Paula. si Drusilla, si Miss Wholesome, and Consiel Bernie Bidog-Bidog. Ingat mo tanan. Babu! Bye!